Sa Lapu-Lapu City, baliktuin na ang Marigondon Road. Diin may pipeline expansion project ang MCWD nga gikabalak ang makaapekto sa dagan sa trapiko karong adlaw ug sa adlaw sa mga Santos ug ugma sa adlaw sa mga Minatay. Tiluan meron din na adunay live update kabahin nini may Yes, Lan, niadtong Oktubre 23, dihang nabisita nato ang dapit ug niadtong mga higayuna, nagpadayon pa ang construction work sa Marigondon Road. Apan human sa pipila ka adlaw, nahuman ra usab ang pagtrabaho niini ilabi na ang habig sa may Marigondon Elementary School ug sa may Marigondon National High School. Nasimento na ang habig sa Marigondon Road diin gihimo ang pipeline expansion project sa MCWD. Ug bisan pa man kun wa pa hingpit nga nahuman ang road improvement sa dapit, balik two-way na ang Marigondon Road. Kaganihang buntag sa pagbisita sa RTV Balitang Bisdak sa dapit, hapsay ug way paghuot sa dagan sa trapiko nga nasinati. Bisan ang lane pasulod sa pribadong samang, free-flowing ra usab. Apan matod sa tagduma sa Mactan Island Memorial Garden, karong hapon pa ang bagang bulog sa mga tao nga managdaog mga sakinan, busa kini ang ilang gipangandaman. Mao na siya gi-ready na to daan duha ka tent sa tubangan para in kasog ma-suck up ang traffic, pwede mo assist lain team para pag-inspect sa mga sakyanan. Kay we really need to inspect man good kada sakyanan nga moagi. Gawas sa mga security guard sa Samang, may mga PNP personnel usab sa entrance ug exit sa Samang. Sa gihapon, gidili ang pagdaog mga mahait nga hinagiban ug ilimnong makahubog. Lakip na ang mga tag-as nga kandila kay delikadong matumba ug makasunog. Sama sa ubang mga samang, may medical station usab nga gimunta sa dapit ug nagdugang sila og mga portable toilets. Kay 24 oras nga bukas ang naason pribadong samang, tugutan ra ang pag-overnight sulod sa samang. Nana mga nag-overnight gabi, ma'am. Nay mga camping tent dihan makita ninyo, so naa nag-overnight gabi. Walay problema kay visible lang atong mga police, naidaghan police, and then naidaghan mga marshals sa diha sa gawas. Samtang bisan sa kainit sa panahon nga nasinati kaganihang buntag, ubay-ubay na ang mibisita sa mga lubnganan sa ilang mga mahal sa kinabuhi ug nagmontar og mga tents. Dili mi overnight kay init kay tanan. Ako to brami sa 3 o'clock kay mo here mas mi nga diha may misa. Subugo na ko siluan. Lan kun sa Mactan Island Memorial Garden, gitugutan ang pag-overnight dinhi sa Queen City Memorial Garden kutob lang sa alas 11 sa gabi sila bukas. Kana matod sa management ni ining maong samang. Ni mga orasalan ubay-ubay na gyud ang mga tawo nga misud dinhi sa Queen City Memorial Gardens aron sa pagduaw sa lubnganan sa ilahang mga mahal sa kinabuhi. Base sa estimate sa kapulisan, mukapi na sa 4,000 ka mga tawo ang anaa karon dinhi. And karong alas 6 sa gabi adunay ipahigayon nga santos nga misa sulod dinhi sa maong samang. Ug kanalan ang latest gikan dinhi sa Gawaslan. Daghang salamat, Luan Mayrondina.